Adundan, Oh, makabuta daw ning kape. makabutang kape. Di mo na makabuta ng kape. Taka naman, ano mo kaingon makabuta. Pag inom niya, ang kutsara natusulok sa iyang mata. Dok, mo ibot magagngipon, Dok. Giti ko ngipon, Dok ba? Unsa man ang gikaon nimo? Wala ako nagkaon ako ka ng kindi ba? Ah, maudi ay. Oo, ganina. Kit kay Dok. Tanawan ako yung ngipon be. Harap. Hala ka dako. Ang bangag sa ngipon, Dok. Dako yung baba. Ang gugma murag kape. Usahay stick to one. Usahay 3 in 1. Ay pastilan, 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 yun akong di malasa. Nakagay na lang ang mantika. Unsa problema nimo pa London? Kita man akong problema, ti. Tanaw akong agtang, oh. Ay, buhok akong problema. Badadanas na kong maayo. Daw? Oh, Karong mo yung palo. oh dangas na kayo ko. Dako. Ang gani. Mao ni problema na ko, ti. Sa'yo naman ang piblo. Maha. Sayon ra? Kung sa'y tambala na. Pati buang ang balibo sa mong ilong. Ikabon sa mong agdang. Tuo ka pa dundon makita ang wala. Amaw na ka. Nakita ba yun ng wala? Kita bitaw, piyang mata. Piyang mata. Sige, oh. Masa yung nakita? Wala. Tawa lagi? Uy! Iron Man? Ikaw na? Dili, nag-welding ra ko. Ah, te. Okay. Bright mo kasi eskwelahan ka. Imo ka bright ka. Alam ko yung question mo. Kinsay nagpatay kalapu-lapu? Badang! Kita eh. Limot kayo no? Uy, nap, nagdugoy mong kamot nap. Akong subsubon. Di man na dugo! Di man na dugo! Sabi na. Kato man na sa ero, nagpisag sa akong kamot.